just a mighty voice, the world came into view, and just a mighty hand, the sea splits in two, the author. To him, proof of his wonderful works. He is the life, only source. And who is that man? If you can see how the birds fly so high, fly so high. And if you can Paglaom, aha ka nga time nga mas aware sa imong mga ginapangbuhat, pagsuko ka o pagmalipayon ka. Ubasin gani, mas daghan ang mga higayon nga wala judi ay takabalo, nga wala di ay takabantay sa atong mga binuhatan.
So mga kapaglaom, ayaw maghawa, maghisgot tayo tana dinhi, diri lang sa The Power of Prayer. Okay, maayong gabi na pud usab mga kapaglaom, ania na pud kita sa ato nga programang The Power of Prayer. Yes, mga kapaglaom, no, before anything else, akong ipanimbaya ako ang family, no, nga nakaroon sa Mati San Miguel. Good evening diha kaninyo, auntie, uncle, o uban sa ato ang mga kahigalaan diha sa Mati Church, uban sa mga elder o sa mga batanon diha. Good evening diha kaninyong tanan. And of course, I would like to welcome you, no, sa ato ang programa ni ini nga takna, labi na sa ato ang mga EWR listeners diha sa DXBH 103.7 diha sa Tangub City, no. Welcome kamo sa ato ang programa ni ini nga takna. Hinaot nga mga kapaglaom, nakasit na iyong radyo, no, sa alang sa ato ang programa ni ini nga kagabion, o gaduna kamoy mga ika-reflection sa ato ang o ika-share sa ato ang topic karon nga gabion, kitungod nindot kay ato ang topic karon nga kagabion. Mga kapaglaom, i-text or itawag ka na sa ato ang cellphone number 0907-707734. Mga kapaglaom, and tonight would like to welcome po sa ko ang kauban karon nga kagabion. Maayong gabi kanimo kapaglaom kay. Yes, maayong gabi. Yes. Sa imo ha kapaglaom, MJ, daghan kay salamat sa pakigkauban nako karong gabi. And of course, later, no, ato na usab ipaila-ila ang ato ang gyesos alang sa ikaupat nga gabi ng kigkauban kanato. So, akong ginagreet ang atong mga Facebook ug YouTube viewers, maayong gabi sa inyo ha. Salamat sa inyong pagsuporta. Start atong Monday until karon nga gabi. Yes. I hope nga ma-share na usab ninyo ang ato ang program aron na masibya kini mga kapaglaom sa mga friends and families nato nga needed nila og comfort, mo especially sa ilang mga spiritual nga aspect. Well, mga kapaglaom, amo kamo usab ginaawhag na to comment below sa inyohang mga prayer requests aron ma-include sa tunga 7-7 prayer. And yes, of course, to share and also greetings karon usab nga gabi. And speaking of greetings, akong pagabasaw ng pipila nato nga mga kapaglaom karon nakigkauban. We have Marvin Nano Macas, mayong gabi sa imuha. Lolita Alozo, mayong gabi. Mary May Molina Gicol. We have also Jomar Tual Tiong and Rachel Sanchez Arcilia. We have Jethro Alabang and of course ang Dr. Delilah De Lima from Davao. Anasita Malinaw and Risa Sambulot Monsalud, and ang ato ang supporter pirmi sa atong tanan programa kapaglaom, Melu Segura Noval. Maayong gabi sa imuha din ha. To all our mga kaigsuna, no, sa Cebu City, Manila, and of course kaning Visayan nga part. So maayong gabi sa inyo ha. Salamat sa inyo mga pagsuporta. Good evening. Ako sab ginagreet ang akong family karon, the Ebel family, Sanchez family, Sarah family, Salcedo family. Maayong gabi sa inyohang tanan. Happy Thursday. Yes, mga kapaglaom, and of course nini kagabion, ato na pong ipaila-ila ang ato ang guest host karon kapaglaom kay basin daghatong. Yes. Mga kapaglaom karon nga karon pa naka gikatong Monday karon pa naka tan-aw sa ato ang. Yes. The Power of Prayer. Yes, ang ato ang guest host mga kapaglaom usa ka siya sa to ang stewardship director diri sa Western Mindanao Conference. Wala na ilain pa kundi si Pastor Fernando Boyser. Atong ihatag niya alang sa iyang pag-greeting sa kagabion. Yes. Pastor, maing gabi. Maing gabi na itong tanan mga kapaglaom. Niya kita karon sa ikaupat kang gabi. Yes. Akong kalipay ang pagpadayon ni kapaglaom Ma'am Sugar, uban siya. Yes. Ni MJ, kaubad karon. O salamat kay Ginoo nga gitagaan tag panahon nga makapadayon alang sa paghimo nining programa aron manakod usab ang pagka mainampuod natong tanan. Yes, amen. No? Og labi na akong i-greet ang atong mga kaigsuonan sa
tibuok Western Mindanao Conference. Yes, good evening. O ang mga kaigsuunan sa Pagadian Adventist Church, no? O diha sa Sinta Church o sa Metro Pagadian Adventist Church usab, labi na usab sa Pagadian Suburb o paingon na nga tos dumalinaw, paingon na sa Margus Tubig o paingon na sa Gipos, labi na ako mga parinti des Gipos, ako mga ayan uyuan, yes. Ako mga igagaw, mm-hmm. Second degree o ang mga third degree, mga pagumangkon, yeah, among second gin o third gin, maayong gabi iniyong tanan diha. Padungtang atus dinas, mga kaigsuunan sa dinas, maayong gabi iniyong tanan o sa dimataling mga bayubay family o na mga tunas pitugo ni mga Garcis family o mga Karati family o nga tunas sa Tabina, nga to sa maano family, no, mga kaigsuunan tanan diha. Dagang salamat sa inyong pagsuporta alang sa ulaton. Ako po na i-greet ang akong mga pagumangkon o mga igsuon, yes. Diri sa Clarin, Sigatik, nagtanaw sila, mga ngadto na sa Siukon o sa Sindangan, bulag-bulag manggod misa, daghan mo mga igsuon. So naapod ito sa Baliho, California, o naapod ito, daghan ang sa Sigatik. O labi na usap ang akong pinanggang asawa nga naglantaw karon sa gabi. Yeah. Mas mahalaga sa maabot, Pastor. Ipang-greet ang asawa na po. So, salamat kayo sa imong mga prayer pagsuporta. O sa tanan nga mga viewers sa nato sa Tibuok Kalibutan, mga OFW o sa Luzon, Visayas, Mindanao, nga nagtanaw niining maong programa. Daghang salamat. God bless you all. Yes, thank you so much, Pastor. And again, welcome sa ato nga programa. Mm-hmm. Ato usad, greet, no? Ato ang mga supporters, sponsors, no, sa ato adini nga programa, sa ato ang mga padayon ato nga media ministry, and of course ang atong mga directors, pastors, workers dinhi sa WMC headed by our president Pastor Arnold Binasahan, maayong gabi together sa iyang asawa ug yung mga anak, yes. Pastor Leon Shuguting atong executive secretary, and of course ang ato ang treasurer Sir Toto Bargamento. Maayong gabi sa inyong tanan, and I hope makarong gabi ino na i-share po sa itong mga kapaglaom since mag-start na ta sa ato nga programa. So, kapaglaom MJ, diri na ta sa ato ang attack na sa itong first round of prayer. Yes, mga kapaglaom, before kita mag-proceed or before kita mag-discuss sa ito ang topic karon kagabion, ato sa unahon ang ato ang first round of prayer ni ining attack na. Nadiri, no, ang si Dili Bantilgan, Melo Sigura Nuval, Pastor Jerry Dalagan, ang Pastor Danilo Palomares, Misty Pablio Banyas Sigarino, Peter Malinaw, Bibski Kulpus, Nita Cupio, Kompetente, Tata Harliga, Phil Rose, Shihani Tero, Arlene Birago, Og Tanang Nursing, Og Mario Magamay, Norma Magusara, Rosana Lagna, Og si Ardeline Sumiwan, Bisirel, Mimoni mga ngalana, mga kapaglaom nga nakaapas sa to ang first round of prayer, mga kapaglaom, o yung hangalan o yung request nga wala na-appeal ni ini, mga kapaglaom, ato ka nang i-appeal sa to ang second round, mga kapaglaom, o karon atong ihatag sa to ang guest host para sa to ang pag-ampo. Yes, and dungag po mga kapaglaom, ato usab i-appeal di Pastor ang atong special prayer sa pipila ka mga names nga ako ang i-mention. So akong basahon, no, gikan kay kapaglaom Agnes Cuelo. Ito ipaampo siya. Apis itong special prayer. Eileen M. Olarte, Irene Babe Monte, Irish Taktakon, Irene May Cardena, Algin Zunega, Bernas Welo, Bestre Gulayan, Gloria Naranjo, Jacqueline Abao, Jennifer Colange, and Mateo Manunday, Tian D., Alexia Celo Abalenoza, and Alex Dumaluan, Alex Exto Perez, Alex Jan D. So mga kapag-aom, sugod karon na nakita tayong mga special prayer aside sa itong mga special request. Napunta yung special prayer ng mga list sa inyo person. Will it be a private ba mga kapag-aom or ano, pwede ninyo na isend, i-message sa ito. So morning, mga pipila ka mga names na akong gimension Pastor nga apilin ko na ito sa itong pag-ampo karon. Okay, mag-ampo ta mga kapag-aom. Amahan nga balaan, nakas mga langit. Salamat kay Ginoo ining pribilehiyo nga kami makatawag kanimo tungod kay ikaw ang Dios nga labing gamhanan og mao'y tag-iya sa tanan og mao'y nag
provide sa tanan ug naghatag namo sa kinabuhi sa hangin nga among giginhawa karon. Salamat kayo sa imong wayhunong nga pag-atiman o pag-amo makanamo. Ug nagaduol kami karon sa imong harianong trono sa grasya sa langitong sanctuaryo, dinala ang mga pagpasalamat, dinala ang mga pagdaig sa imong ngalan kay ikaw man ang Dios nga takus nga pagkasangpiton o pagkapasalamatan sa tanang panahon. Nagsaad ka Ginoo sa John chapter 15 verse 7 nga kun kami anaa kanimo ang imong pulong naa kanamo makapangayo kami sa bisan unsa. Busa akong dadun karon Ginoo sa imong hari anong trono ang pagpangayo sa imong makadakan, dili pa lang dugay gi-mention ni Ma'am Kapaglaom Sugar ang mga names na among idala sa imong atubangan. Tabangi sila Ginoo nga usab makabati nila ang kahum nimo uban ang gugma uban sa dakong kadasig sa kinabuhi nga dunay Dios nga angayan namo nga lipayon ug alagaron sa duol na gyud nga pagbalik. Inuon ini kagabhion among gihangyo ikaw nga naa dinhi ang pangalan ni Dili Pantil Pantigan sa iyang hangyo nga si Mrs. Luna Nunez naa sa MACB Hospital nga giopirahan sa Mayuma. Palihog Ginoo ihatag ang kaayuhan sa iyang operasyon ug pagpanalangin sa mga tambal. Niya usab si Sister Milos Sigira Noval, naghangyo usab siya Ginoo nga ang complete healing ug sa iyang nga gibati sa iyang lungs ug among usab giampo ang kaayuhan sa iyang isuon nga si Iberisto Sigira nga naa sa problema sa iyang liver. Kaluwi sila Ginoo ug ayuha usab bilang malatian. Among giampo ang amo nga binalanggang presidente sa South Philippines ug si Pastor Dagan nga sila nagkarong malabot March 19 nga ihatag kaniyang kaalam sa pag-answer sa mga pangutana ang kalapusan ug kadaugan. Among usab giampo Ginoo ang Bibski Corpus nga nagpaampo sila ni Inilin ang kap na siya sa iyang cervical cancer. Maluoy ka Ginoo, ayuwa siya. Naa siya sa NW Mandawi City. Mausap ipasalamatan mo pag-ampo Ginoo sa corpus na naoki na ang iyang kayuhan o sa mga tambal nga dapat kaniya. O amusap iampo Ginoo si Nunita Copio kompetente nga ang iyang mga request sa iyang mga pag-ampo Ginoo nga ang iyang anak nga si Bibi Sophia kompetente 2 months pa old nga siya usab ma-check up ug maayuha mauli na sa ang iyang balatian. Among iampo usab si Ma'am Tata Arlica na sa ibati siyang lawas ug ni Pastor Arlica sila maka maayo pinagi si imong tabang ug kahom sa mga tambal usab nga ilang itumar. Amo usab iampo Ginoo ang naghilanat nga isuon namo nga si Phil Ross giubo kay siya og hilantan. Palihog Ginoo para lang ini ang mga tambal ug ayuha ang iyang balatian. Amo usab giampo si Ma'am Shani Tiro ang successful nga delivery niya sa iyang pagpanganak. Amo usab giampo si Arlene Birago nga past recovery ang iyang kaayuhan sa iyang balatian ug ang tanan nga mga mutik sa nursing exam this coming May. Ginoo ihatag kanila ang pinasahing kaalam alang sa pagtubag sa mga pangutana aron sila magbalapuson o mahimo silang mga madaugon sa ilang handos kinabuhi. Amo sa biampo si Mario Magamay o si Norma Magusara o si Rosana Lagna nga makabaton sila o dugang kadasig o pagtuo balik ngadto sa pag-alagad sa Ginoo tungod kay dunay kaluya ang ilang ibati. Ginoo, ikaw man ang Dios nga gamanan, busa kaluyi ang imong makanakan nga nagakaluya sa pagpangalagad. Amo usab giampil pag-ampo Ginoo si El Dilin Sumiwan nga ang iyang anak nga nagsakit ug naa karon sa balay tambalanan. Palihog Ginoo, ayuha usab siya. Amo usab giampo Ginoo ang tanan nga mga
kana kanimo sa naong sa yuta nga mga balatian, nga mga problema, nga mga kagulanan, ug ikaw sa mga hatag kasulbaran, ug paglaom, ug pagtubag sa ilang mga gihangyo. Ginoo, tabangi kami karon, ug ayaw kami pasagdi. Salamat kayo nga imong gidawat ang tanan amo nga request, ug amo kining gipasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. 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 Thank you so much, Pastor. Imuhang pag-lead sa itong prayer request. Karon no, ang ato ang first round of prayer. Daghan kayong salamat mga kapaglaom. So we encourage again to send your prayer request aran sa alang sa itong second round. So this happy Thursday evening mga kapaglaom, I'm inviting everyone to please open their book, Bible, to Hebrew chapter 11 verse 25. So again, it's Hebrew 11 verse 25. And the title sa itong discussion karon mga kapaglaom, Pleasure in the Suffering. So unsa yes. kaha na? So mao nang ato ang pagabasa na itong teksto karon karong gabi. So akong ginahangyo si kapaglaom MJ to read us this text. Yes mga kapaglaom, o gaduna kamoy mga Biblia diha no, ubanik ko ninyo sa pag-abri diri sa Hebrohanon 11 bersikulo 25 nagingon siya diri, gipalabi niya ang pag-antos uban sa katawhan sa Dios kaysa pagpahimulo sa sala sulod sa mubong panahon. Yes. Okay, so mao ka na ang teksto na to. Karong takna, yes. mga kapaglaom. So, napog ko mo yung English, mas kung masabdan ninyo English, you can read it, mga kapaglaom. Again, it's Hebrew 11, verse 25. And makita usab na to na mga kapaglaom sa itong screen. And para sa itong mga AWR listeners, you can give a reflection no sa ito ang... you can text or call no sa ito ang number na gimension ganina. And again, it's 0970-077-7734. So, mga kapaglaom, again, as we always do dinhi sa itong programa, ato jud sang pangutan-on ng atong mga kapaglaom. And this is common, and di po common, pero very simple jud lang mga kapaglaom and makarelate mo. So since ang ato ang title it's Pleasure in the Suffering, let's come up sa ato ang appetizer question na, how do you control your appetite? No? So, when it comes to appetite, food ba or sa ba, no? So, when it comes an ana, how do you control your appetite? And then, kung wa man tay maingon, how do you control your desire in life? No, naamang gyud tay mga gusto sa tong kinabuhi. Pero para sa inyo hagal, naba moy limit ana? So kung naa moy limit mga kapaglaom, paunsa ninyo nigi ginahimo? Paunsa ninyo ginakontrol ninyong kaugalingon na para dili ninyo na mahimo or masumbraan mo? So, amo ka na ulaton mga kapaglaom inyo anyong mga answer karon. So let's ask also my co-host karong gabi kapaglaom FJ, sa imuha, how do you control your desire or your appetite in life? Yes, kapaglaom kay no. O kay na akong kunahon na og sa pagkaon lang og appetite na isgutan akong sabot ang appetite. About sa pagkaon mga kapaglaom nga para sa ko ang ako appetite na mangyo sa hay kapaglaom kay kanay mag craving craving lang kita ba mag crave crave og food. Yes mga kapaglaom, ay ra gyud ako makontrol ng pag crave crave mga kapaglaom. Akong appetite kanang bitaw mangita og pananglita na ko perminti mangita kanang yung ice cream ato ni ko 7-Eleven kay tawo kawala sa studio kay matug 7-Eleven og maabot na ako ang craving nga nara ko sa studio kana pasabot nang unay kwarta wala no. ikapalit sa ika sa iyang kwan kanang gusto nga kaonon. Yes, ako po pag kwan sa ko ang appetite no ang ako is ang ako ang pagkaon is nindot yung mga kapaglaom nga og ganado ka mukaon dapat mukaon jud ka ayo pa unya mga kapaglaom kay kana usa na siya ka crucial no nga kanang dili nimo makontrol appetite or dili nimo makaon ang imong gusto diha ko mabadmod mga kapaglaom diha na mo tukar na ang pagkabadmod ni makabadmod nako and then ana maapektuhan na dayon ako mga kauban mga kapaglaom mo na akong appetite is kung say gusto nako nga kaunon dapat bakuha jud nako na mga kapaglaom maron sa niana dili ang akong smile pag magpabilin dili magmugtok. Yes, dili po ta sa desire. Oh. No nga kani usahay lagi nga isub sa katawhan no na ay pagka materialistic jud kay ko nga mga kapaglaom kana bitaw gusto ko ang akong gusto is makuha dayon no nga walay dili bitaw magthinking unsay consequence ni ana nga kana laging
madani ta sa kalibutan nga mga butang, no, nga bisan mao maurang kwarta, hala waldas, no, gusto jud ko palito na ko na mo na ako ang pugdisar sa diri sa kalibutan. Nga dili na di mao desisyon ko nga kana bitaw wala ang Ginoo basta akong desisyon, dili na ko makauban ang Ginoo sa akong desisyon. Mo na nga eh na ako'y kwarta ron parang dita yung butang na to, stipend. Yes, yes, yes. Stipend. Nga na ako'y gusto nga paliton, wala pang stipend, na ako'y lista ng paliton. Muna dili makontrol akong kaugalingon, nga basta na ako'y gusto, mo yun na ako ang, gusto yun ako nga makabot dayon, o dili na ako na makabot, maangin ako ang mama, ako ang, so, panitis. So, ang maingon yun din mo, NJ Annie, yes. Kasi isang question, how do you control? So, makaingon yun ka, na'y panahon makontrol, na'y panahon dili. Yes. Yeah. And then when it comes to appetite, no, malingaw tayo, na'y nung makarelate po mo. Kaya when it comes to appetite, gusto siya ta, pero makontrol doon na iyahang cravings, makapaglaw mo, o wala na siya yung kwarta. So, mo na yung yes. Onay sign, no, nga i-control ni mo. So, mga kapaglaw, I know, aninapod mo yung mga anana nga ma-experience, no. I know it's funny, but of course, ma-relate yun na to kay maog yun na siya. And just like me, no, naapod ko yung ma-experience ana, saan yun siya pag-control, aside sa naipunto si MJ, wala kay kwarta, yun yung paliton. Pero when it comes kaning sa pagkaon, since nakabalon ako ba, nang always magod akong mama magsigig advice, sige siyang tao, kasi mong ginakaunan na, ang iyang giingon sa ko, o dili healthy, mas better nga gutumon daw ko, kaysa mukhaon daw ko, and then afterwards, ang effect ba? So, muna siya, always ginaingon. And then when it comes to desire, naagin tayo gustong paliton. Pero ginabalansin yun na ako, dili kay ingon nga, kay kwarta, pero at the end ba, ang ako mong good is, magamit ba na ako ni, for life, anak po ko, although opposite talaga may, no, MJ, yes. But, maupod ang ako ang control sa kong kaugalingon. And gusto na ako nga pag mapalit na ako na, kanang needed na dyan. As in, mauna siya. So, I know, ato nga kapaglaom na po. And of course, ang ato ang guest host karon. Yes. Pastor, para sa imuha, how do you control that desire or appetite sa imong kaugalingon? Kaya, I know, Pastor, naagid po ni siya. Samot ka sa pagkaon. Sa pagkaon, no, Pastor? Siguro. Yes. Maayong gabi, usbo na ako sa tanang mga kapaglaom. Yes. Nagpahiyom-pahiyom ko nga nagpaminaw sa inyo mga komentaryo ba kay ako, magulang mangkukunin nyo sulahi ang mga eksperyensya na then gawas ana na ako sa departamento nga temperance yun. Ah, alright, yes. So, unya sa pagkapinialan. Mm-hmm. Pinialan matas ginoo sa atong lawas mga kapaglaom, yes. Mga batanon. So, ang giingon ni Solomon nga kinahanglan gamito nato itong samtang kusgan pang mabatanon. Pero dili gid nato palabian pod mga paglaom sa mga butang nga gusto gid nato sa atong appetite na pinas mga pagkaon. Kay ako mong tuganan mga batanon karon kung inyong patuyangan ang inyong mga pagbati na pinas pagkaon, magmahay unya mo kung magidara na mo. So ako lang yun nga pasidaan yung be control. No, kung ang sakyanan may brake, kay importante gyud kay nang brake bisan sa motor, mabangga man gyud ta og wala gyud brake. Yeah. So, ang importante bisan sa pagkaon, may brake gyud ta. Matod pa sa former president nga pag-abot nako sa WMC, mo ginasap na nako presidente, daghan kay presidente nangagi mangod, nagpasabot na gyud na nga idara na gyud ko. No. Ano muna nga ang iyang giingon namo, kung gusto mo mo live og taas, kinabuhi kaon lang mo gamay sa ato pa pinili ang atong di palargahan atong appetite. So kay kun mukaon kuno tagdaghan gamay ra tag makaon, murag sambingay na siya nga pagkasulti mga kapaglaom, pero tinuod man na siya kay kung mukaon tag di ta kay magpugong sa atong gusto nga kanon ato yung kanon kay namuratag na grave gyud ana nga kanang wala gud ta, no, sa una wala pa koy kwarta, dili gyud ko kakaon, pero karon noon ambis da na koy kanang stipend sweldo, di na noon ko kakaon. So pero we should go and get kanang balance, yeah. Kay kung di na to balansehon bisa tong pagpangalagad, kung di na to ni balansehon, kay abi man gud dako kayo og kuan mo nang ang balikon ko tong istorya mga paglaom nga kung gusto ka mukaog daghan, mamatay man gud ka dali. Kay siyempre, gipatuyangan ni mong kaugalingon og kaon lunod. Bisan unsa, inumpod sa mga, bisan pag mga pagkaon, mga kapaglaom nga ipakaon sa Ginoo. Dili na, bisan ang mga soft drinks nga maayo imnon, dili po na siya nga
magtigom tagdaghan niya kay pag-idaran niyo kurinta na magmahay na gid mo sugod. So while nga wala pa kaayo mo karon kusog na raba kayong daya ug mao na siya'y problema karon bisan sa kadaghanan ang kidney nag-failure na tungod sa bisan unsa lang atong gustong imnon. So karon manang magpugong yuta kay ako na nang na-experiencehan karon na limit ta kayo lisod na kay nag diha pata sa mag-idaran aya pata mag control. While nga batan-on pa mo mga kapaglaom karon nga naminaw, himuag yun niyo kaya aron di mo magmahay. Kaya basi may yun mo nga dito na lang mi pastor sa muidad na mi kurita si Quinta, is too late. It's too late. Yeah. Magmahay na gid mo. So karon nga nakadungog mo, we should always control. Adto ta kapaglaom ang sugar sa desire. Yes. Matag-usa na to, nga gitay mga handoms kinabuhi. Number one ako sa una, ingon ko nga mahuman yung Cus Mountain View College kaya aron makaserve ko sa Ginoo unya na ako isildo maminyo ko na ako isawa na ako mga kwad pero at least nga nakabuot na ko ang desire bisag mo sa mga pagsulay mitapos yun pero sa mga butang at utas mga butang kung mga butang nga magpalabi ta wala may question di ta makasala kung nagplano ta nga gusto ta na nga naantag na po ko'y balay na po ko'y igo nga mabutang panahon ba pero hinahinay na siya kay kung pinugos ni mo nga pamaagi ang imong gamiton madaot yun ta anak ya po sumuna nga likay ang atong leksyon bago pa lang nagisgot yun may tungod sa likayan ang utang mogyod na so kung di ta magkontrol sa atong mga desire ilunod yun ta nga to sa utang so ang mayo bago kang nakatrabaho magtigom na kadaan mag-uli kas bahin sa ginuodaan, maghatag kas opering nga COP, dayon maghinahinay kag pundo kay aron do na kay maayong umalabot nga ugma nga while nga nagpaabot sa pagbalik sa Ginoo. Muna lang na din na nako tasod kay kay kun ako yung pasutyon daghan yes. Kayo mga kapaglaom. Yes, very well said jud pastor no so mga kapaglaom importante gyud ay ang pagkontrol. It doesn't yes. mean nga wala kay kwarta mo na nag-control ka. Biskit ka nang naabiskit na kay kwarta yun, no? Kinahanglan, it's a must yun, mga kapaglaong kay... It's a big reminder for me. Yes, it's a big reminder for you. Mga kapaglaong, no? Nga, ano yun, ma-feel na to. You can see, luha yun kayong mga experiences na tumakuha ka ron, especially gishare po ni MJ. Of course, kanang mga kapaglaong na to, no? Same, naagin anak, nag-struggle sila ba? So... The best thing mga kapaglaom is bata pa na napaka wala pa kaanang edad is i-practice na gyud nato tong kaugalingon nga magkuan jud ta kanang magkontrol jud ta kay lisod jud tama jud nang naingon sa ato karon ni Pastor lisod imuhang disiplinahon imong kaugalingon kanang naandan na nimo baga yes. Lisod putlon no ang sanga nga gahi na lisod dugay jud kayo unless sa kanabitong kuan pa bata pa so isa jud na ka point nga ato ang ilista or i-notes atong kaugalingon mga kapaglaom. And about the pod, no, balik ko na to, ang title sa to ang lesson, discussion karon is Pleasure in the Suffering. Now, mga kapaglaom, we mentioned about this suffering. Let's go on to suffer, Pastor, no? How do you understand the word suffer? Yeah. Yeah, salamat kayo nga nindot kayong pangutaan na. Ako nasabtan nga, dili man nga, kanabi tong daghan magong kaluhulugan sa kanang pag og sa binisaya manggod pagantos or kanang sakripisyo ana bang mura ka og tungod kay gamay na lang jud kayo ang imong kwan murag magsuffer na lang ko usab sa English pero sa binisaya magaginod lang ko ani gamay pero ang ako buot pasabot ani may tungod ni sa atong pagpangalagad na sa Ginoo kay sa atong teksto karon sa Hebrews chapter 11 verse 25 si Daniel man ang gisgot ani agod ang nag adi Moses si Moses magud ang gi sorry ang gisgutan ani kun ibalik na to ang verse 24 na ato diha makita nga si Moses sa diyang nakakatuna siya buot wala siya nagilang nga tawgon nga anak sa anak ni Paraon so dapat unta to proud kay siya nga kanang anak siya sa apo si Sari. So, anak siya sa king, apo siya sa king. So, wala siya. Ang iya noon gibati, muna ngayon nga nag-ingon ni Gisgutrig, pag-antos ug suffer,
tungod kay gipalabin niya ang pag-adto sa mga tao sa Ginoo, pagsuporta sa buhat sa Ginoo instead sa kinabuhi nga kingli. Aruhay? Yes. So, ang ato karon dili ang ato pud nga gusto ang leksyon aning mahitabo sa ato nga magkinabuhi ta nga instead nga murag murag natas kalibutan pero tungod kay mga anak ta sa Ginoo ato pong hatagan og dakong panahon ang paglipay sa Ginoo. Yes. Amen. And makita pud nato oh, sir no sa kalibutan dili man ka makaingon nga as in straight wala kay problema. Yeah. You experience gyud nagay suffering when it comes to that. Dili po sa part sa kanang nagsunod ka, nagabay ka sa Ginoo, nakihapoy suffering because ang Ginoo gusto niya ma-experience kaning two sides of the coin ba. Dili yun siguro pwede nga, haruhay lang yun tanan. And the best thing mga kapaglaom sa ato ang discussion karong gabi is, ginapa-emphasize sa ato ang both no experience din hidapit, suffer man po ka. Dili po sa pika, suffer man ka. I think you have to choose na lang unsay ending. So you suffer, din hidapit sa Ginoo, nag-suffer ka, but you know nga afterwards na akay makuha. It's a lifetime, eternity. Yes, while din sa kalibutan, mag-suffer mang gihapon ka, pero as in laglag jud ka. Diba? That's yes. Tama choose ba? Choose wisely yun siguro yes. Kapag laom kino kay o atong naon-naon mga kapag laom o gito ta mo mupili sa nag-suffer sa kalibutan niya ang DN, wala, dili na tumaangkon ang eternity. Mas yes. Nindot nga mag-suffer ta nga naa ang Ginoo. No nga, nag-suffer ta nga, kabubuton sa Ginoo mga kapaglaom kay kana, naaman siya gisaad po nato nga eternity mga kapaglaom. Yes, that's right. Yes, okay, Pastor. Okay, sa last night bitaw nato nga text, nga Mark 8:16-11, nga kanang maunsay, makuha sa takong maangko niya ang tibuok kalibutan, unya kapildihan ang iyang kalat. Yes. So, ang ato lang yun, nasayra naman nato unsa ang maayo nga giyas Ginoo og hatag sa Ginoo atong sundon ato palon kay aron ang Ginoo malipay unya sigurado ang eternity. Yes mga kapaglaom no nindot na kay ato nga discussion nga karon nga gabii og ato panong panang panindot no after sa ato nga pagpaminaw ni ini nga matahom nga awit din ang gyapon sa ato nga programang The Power of Prayer. Oh!
Thank you so much for that wonderful song ang gi-offer karon sa ato ang gabi, and I hope makapaglaom na bless kamo. So we encourage everyone to share ang ato nga program aron na mapaminaw nila dili lang ang ato nga topic karon, of course atong mga songs pod nga gina-play. Yes, mga kapaglaom, and I know nga excited na mo alang sa pagpadayon sa ato ang discussion ini nga gabion. And Pastor, ganina na hisgot man nimo no nga ang Hebrews chapter 11 verse 25 unsay gikuan ni Moses dito, unsay gitudlo ni Moses. Can you expound pa Pastor unsay imong additional pa atong pagtudlo ni Moses bahin sa kuan Hebrews 11 verse 25. Okay, nindot kayo ang Hebrews 11:25 kay si Moses instead nga magkinabuhi unta siya nga karabang habugaway tungod kay anak ko Diyos Hari. So ang nahitabo tungod sa pagtuong nga iyang nahubtan mga kapaglaom, iyang gi palabi ang pagsakripisyo para sa Ginoo sa pagbuhat sa bulatos Ginoo. Wala siya nag tungod kay ang nakanindot ra man gyud pud sa background ni Moses, tungod kay ang iya man gud gyapon nga inahan mo nagtudlo niya sa iyang pagtuo. Koy kung wala pa siya kay mo may nagyaya ra pud ang iyang inahan gud inghangyo nga moy paatimanon sa bata. So gituduan gid siya sa kanang pagkamahinadlokon sa Ginoo sa diyang nagtubo siya. So importante kay mga parents, mga ginikanan, labi na mga inahan, kung naamoy mga bata, inyong itrindaan nga mo manang sulti ni King Solomon sa Proverbs chapter 22 verse 6 nga bansayon gud ang mga bata. Right. So Pastor, this time nako i-mention nga praise. And I have this question, this kaning yung praises dere. Suffering is to be chosen rather than sin. Don't we suffer because of sin? Mao ba tong makita? And the question is, why is suffering a better choice than sinning? Salamat kay sinindot kay pangutana kapag laom, Ma'am Sugar. May tungod na nga asa may piliyon tong salaog ang kanang kalisod. So ang tungod sa atong pagtuo, dili na to ipalabi nga bisan og kanang sala na to siya, muhimo gijapon ta. So muna yun nga, palabihon ako nga, diri ko muagi, bisag lisod di siya nga dalan tungod kay ang Ginoo kauban ako. Muna nga, pareha na Moses. So kita po, usahay mga kitang mga tao, mamili tao dalan. Kay bisan og kanang bati, manitutas, ditutas na walay bato. Inaanatag sa iyon ba? Pero ang Ginoo, nag-iyon na ito nga, kung gusto ta mo sunod niya, magpasaan ta siyang cross, pagsakripisyo ta. Kay, naman na sa Mateo God, 7:13, ngagdalan pa ingon sa langit, sigpit o jutay lamang ang nag-agi nini. Muna nga, palabihon na ito nga, mag-sakripisyo siya for the cause of God. Cause of eternity. Cause of eternity. Ibutang sa tong kaugalingon. It's okay, mga kapaglaom, no, nga we feel the suffering yun karon. Ma-feel na ito nga, nabaka ha. Na yung mga uba na ito, mga kapaglaom, yes. No, because guro ka nang, munang always na, konsent ito sa pag-ampo, kay mag-wonder sila ba na baka kuy katabang ani, na baka ang ginoa ni because of that. Pero kung makita niyo mga kapaglaom kung tama ka na, wa mo'y ginatumban nga lain tao, and then you're in the right path, nakaingon sila, because ingon gani, it's better nga mag-suffer ka than sinning. Kung kabalo ka sala na, so ayaw jud na siya kinabuhi, mas better nga maglisod ka because you know that naay naghulat, naay nagtan-aw sa imo, wala man jud biski gamay nga buling, no Pastor, nga dili makita sa Ginoo. Yes, nako additional na kapag laom ang Sugar, labi na gyud sa mga batan-on karon, bisan sa atong mga kabatan-onan sa kalibutan, mostly na siya nahitabo. Ang yunahuna na yun nila nga, karabitang mag-ipon, mag-live-in nga, walay kasal. Gahunahuna na yung uban nga, dili na sala. Sala, gid kaya na siya. So, tubangan sa Ginoo. Muna nga, kita nga, mga anak sa Dios, mga kapaglaom, mga batanon, maglikay kita na. Kay, ang uban na ba, bisan mga SDA, hindi na ko niya tuglain, ako mga pag-umangko uban. So, na-practice na yun ang paras kalibutan. So mauna nga, atok yung bantayan, luglikayan, tungod kay kahuna-huna na yun nga, murabit ang wanay pagbati nga kanasala. Pero
dako na siyang sala sa atubangan sa Ginoo. Yes, that's right, yun, mga kapatid. And this is a reminder, no, sa atong tanan, mga kabatanunan, and of course, kanang mga nagplano nga gusto na ba mag-minyo, di sa mag-una-una yun, mga kapaglaban. Yes. And it is also a safe zone for us, dili lang kaingon nga mata sa Ginoo is bawal na, pero para sa inyo, mga kapaglaom, inyo dyan ang una-una, because it's for your own sake yun, mga kapaglaom. So, daghan kayong salamat, anindot kaya ka to ang discussion karong gabi, and I hope nakarelate atong mga kabatanunan, atong mga family, atong mga friends, mga OFW, nga naaban sila yung mga anak, no, ilahag yun iparemind, because this is a very serious kanang advice, discussion para sa tanan. So, again, pleasure in the suffering. So, atong unaw-naon, mga kapaglaom, just like ang atong guest host karon nag-emphasize yun, it's better daw yun, mga kapaglaom, mag-suffer ta kaysa maabot ta sa kalaglagan, kaysa piliun na to ang sin. Alright? Yes, mga kapaglaom, I know nga manabitin mo sa tuang discussion karon daghan pa yun ta kayo i-discuss ang atong guest host, but wala na tayo igong oras, no? Mupursod na ta sa tuang ikaduhang round sa tuang mga asap ato ang prayer request. Na dere no naglangkob kini og complete healing and fast recovery and medical test, na pudoy good health and protection, financial needs, spiritual aspect, projects and others, mga kapaglaom, ug karon ato ihatag sa ato ang guest host para sa ato ang pag-ampo. Mag-ampo ta, mga kapaglaom. Ato iduko ato mga ulo. Langit nun nga amahan, dili kami muhunong sa pagtawag kanimo tungod kay anaa kanimo ang kahom, anaa kanimo ang tanan. Kun sa among kaugalingon, wala gyud kami. Busa karon na imong kanakan nagbati sa imong pagkagamhanan ug sa imong pagkatag-iya sa tanan, lakip na sa among kinabuhi. Busa among dad-on Ginoo karon nga gabii anini ikaduhang raon sa among mga pag-ampo ang imong mga kanakan. Amo nga giampo Ginoo ang kompleto nga healing, past recovery sa among mga kaigsuunan na binagyod ni Virgilio Dasilio, nga mahingpit na ang kayuhan siyang balatian. Si Jennifer Tibis, nga makarecover na siya sa iyang stroke. O among usab giampo si Sir Toto Bargaminto, nga makarecover na siya Ginoo sa iyang balatian. O among usab giampo si Jeanette Nalsaro, na mahingpit na usab ang kaayuhan siyang pangbatian siya panglawas. Si Malus Nubal, ang hingpit nga kaayuhan usab siyang baka nga iyang kihanto siyang balatian. Si Gia Limusniro, nga naa siya Ginoo sa iyang balatian sa dengue patient, ayuha si Ginoo. Si Edito Sumasaw sa iyang sakit sa liver, paliyo Ginoo, ayuha paghingpit ang iyang balatian. Si Linlin Gonzaga Arigi, ang masuccessful na ang iyang kaayuhan siyang operasyon. Amusab gidala ang protection sa maayong panglawas ni Mark and John Sungko o sa Hope Channel crew na magkabatun usab sila sa maayong panglawas. Aringa family, maayong panglawas usab o amusab giampo Ginoo ang financial needs nga sa imong makarakan na nanginahanglan karon sa nakapaminaw karon o nagatanaw, ay ihatag usab Ginoo ang mga kikinahanglan. O sa espirituhanon usab nga espiritu sa mong kinabuhi Ginoo, tabangi kami nga malig-on kami o masuod kami sa mong relasyon diha kanimo. Labi na ang asawa ni Simon Vigilan sa iyang espirituhanon ng kinabuhi Ginoo, ayuha usab siya. Ang among mga proyekto Ginoo, ang among mga donors o mga sponsor sa studio equipment for Hope Channel Western Mindanao, Ginoo, salamat kayo nga imong panalanginan ang tanan nga nag-sponsor nini. O ang tanan usab nga Hope Channel Studio sa Western Mindanao Conference Territory, WMA Alumni Square, nga nagapadayon Ginoo ang pagtukod nga mahuman usab kini sa dili na madugay aron magamit kini alang sa mga katawhan. Among giampo sa Ginoo ang church project sa Western Mindanao Conference sa tanang mga kaiglesyahan. Ikaw nakakita, busa maluoy ka Ginoo, tabangan nimo ang mga kaigsuunan o sa paghimo sa paghuman ini ang proyekto usab sa Clarence Central Church o sa
Dapitan Church na dakong simbahan Ginoo, ikaw sa mga panalangin sa tamakiksunan o maghahatag o mga panalangin aron mahuman kini imo mga gambalay. Amo usab giampo ang Western Mindanao among Western Mindanao administrators o directors, pastors, tanang mga office staff, mga LAs, mga teachers, tanan Ginoo nga mga departamento o tanang makaigsunan among ginaampo o ang tanang donors alang sa pagsuporta sa imong mga buluhaton, labi na sa pamilya sa mga Munira, Paylaga, Tumarong, Gloria, Salino o Grua o uban pang makiksunan gawa na mo na minsun Ginoo, tabangi sila o ihatag ka ng madagang panalangin sa ilang matagpuloyanan. Ang makiksunan na mo Ginoo na madasigun unta sila sa pagspadayon sa ilang paghatag silang offering sa GCAS, Senders, alang sa pagsuporta sa Hope Channel, Western Mindanao. Among iampusap, pagbalik si Peter Malinaw sa iyang pag-isam, Ginoo, tabangi siya, ihatag kanyang kaalam, kahong, sa pagtubag sa mga pangutana o makapasal siya sa iyang mag-examinisyon. Si Clifford Lumo, ang iyang pag-apply alang sa BGMP, tabangi siya Ginoo na mag-apply siya o madawat siya. Brigada Amugos, Amugos, ang blessing o ang safety sa maong establishment Ginoo. Ang Juicy Bid Mahirada Civil Services Exam, si Mahirada Ginoo mutik sa iyang examination sa Civil Services. Ikaw maghatag usab kani kaalam o kahibalo sa pagtubag sa mga pangutana. Si Bibing Kapilan nga mag-successful ang ilang krusid nga ilang gibuhat ang makatauhan, makaduol, makalagad sa pagdawat sa Santos Bautismo. Ug amo usab giampo Ginoo ang tanang buhat diri sa Western Mindanao Conference, labi na usab ni Jocelyn Malaran makauli nung tas Pinas nga safety ug si Risa and Lusod Women's Crusades successfully nga daghang makalag nga makaduol makalagad samtang abli pa ang kaluwasan. Ginoo among ginaampo ang among mga katag-usa karon nga mga balatian usab na ang mga kusog kaayo ang ubo nga virus karon Ginoo, among giampo ang tanan nga nangatakdan ini nga ikaw maga ayos mga balatian pinagi sa imong tabong mong kahom. Ang tanan nga makatauhan nga naglantaw karon Ginoo o nagpaminaw ug nausab sila mga problema, ikaw usab maghatag sa ilang mga kasulbaran. Salamat kaayo Ginoo nga duna mi Dios nga among kasanggaan ug kapangayuan ug anda mo tubag sa among gipangayo. Kaya nagsaad man ka sa Numbers 14:28 nga ikaw ang Dios nga labing gamanan, Dios ka diadto kanamo karon nga naminaw kanamo ug mutubag sa among gipangayo. Busa ibalik namo ang himaya ug dungog pagpasalamat ng tanan namo mga hangyo. Amo na kining pagadawaton ug pagkapasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Daghang salamat pastor sa imong nga pag-ampo niini nga kagabhion og karon mga kapaglaom alang sa The Prayer Power Advice. Gikan kini ni Rumi, nagingon siya, "The one is the place where the lights enter you." Mga kapaglaom. Amen. Thank you so much for that power prayer advice karong atak na mga kapaglaom. And of course atong pasalamatan ang mga naghatag o prayer request karong gabi. I hope and pray mga kapaglaom no nga mag-continue gihapon mo mag-send sa atong prayer request, any concerns, any questions sa atong topic pod, you can send sa atong page. And sa uban natong mga kapaglaom nga wala na mention ang mga prayer request karon, digang gihapon ta mabalaka because we will continue praying with that together sa atong mga prayer warriors. So mo nang continue sending until ugma gihapon mga kapaglaom sa atong mga programa atong Good Morning Sunshine is 6 to 7 a.m. Hosted by our MJ no Baidal and together sa iyang mga guest host and of course ato ang Power of Prayers pirmina siya, it's 6 to 7 p.m. Monday to Thursday. And ugma mga kapaglaom sa ato ang Friday mga sayo kita, it's 5 to 6 p.m. So I hope makikauban ka mo namo and after sa ato ang 6 to 5 to 6 p.m. ugma mga kapaglaom ang ato usab panahon sa pagtuon. So atin maguban-uban usab kita ana. And of course atong pasalamatan karon usab nga takna no ang mga Hope Channel crew nga nakigkauban kanato, atong Vimex operator J. Mark Rodero, atong audio operator it's Champ Sanchez
And of course, ato ang cameraman / floor director karong gabi, Peter Malinaw. So daghan kayong salamat sa inyo ang pag-support o kadasig sa aning ministry. And this time, we'll listen at any takeaways gikan sa itong guest host, Pastor. Mga kapaglaom, ako nagpanginaot nga nalipay mo sa mga pulong, ng mga advices o mga inyong mga eksperyensyan nga nadunggan karon na binagyod ang sa pulong sa Ginoo. Yun yung saipa pagpadayon sa pagtanaw sa matagabiin ng ato programa ang The Power of Prayer. So, last na lang di ay na ko'y greet kay dugay na nag-iusak kong nauna si Engineer June Obedensya sa Metro Pagadian o Bansayang Asawa. Ninong June o Ninina, may gabi diha ninyo tanan. Yes, kapag laom, in every trials we face, we must find Jesus there. We must always look for Jesus because Jesus is more than an answered prayer. He is the power of prayer.